Karon guys na ako i-share guys nga about sa unsa ka importante ang pagpaubos nimo ay imong patience sa mga sa laing tao, sa mga example sa imong trabaho, sa tanan nga mga maabot sa imo nga mga pagsuway. Patience is gamit yung kayo kay example kung naka sa trabaho diri sa abroad, digid malikayan nga na yung mga bully. So kung padaka silang bully ay init dain ka nya, kig-away ka, possible may tabo, pulion ka or ibalhin kag employer nila. Bantag nindot nga employer ang mabalina nimo pira, pero kung dili mayo sad kayo. So patience is the best nga imong dapat i-improve nimo before ka moarig abroad or asag-asa nga country. So muna importante guys nga diri sa usa ka OFW dapat na adjud kay taas nga pasensya. Ilisod kayo kung ikaw permi magpataas diri siyempre ilaging dapoyga ng mga lokal diri kay pag-away ka pilde kita asa nga banda kay asa nga side kay dayo raman ta diri. So pag-away lang kanila dayon gawas lang kung physical na ilang pagtrato nimo. So kita palupigan na mga Pinoy ko ta. So kung walang kanila dapati nga at mga physical istorya lang sagdera na sila kay ang atong yari diri pagpanginabuhi man pag hatag og kaugmaon sa atong pamilya nga maharuhay sa kamay mura ginatong yari diri wa tay laing purpose. So dapat naagi mo itaas nga pasensya for mo moari diri. So kung maganahan mo mag-abroad dapat na mo itaas nga pasensya. Mangin ako na-realize diri guys nga so kaya nari ko diri. So gamit kayo kung taas nga pagpasensya nga dapat niyo i-improve sa pagpasensya. So kana lang guys na ma-share niyo karon guys. So bye bye, takits sunod nga video. Salamat sa pagtanaw, please like and share and palihog lang kog follow guys sa akong page. Thank you, bye bye.